kami overwhelmed jud mi kaayo no nga taga Magsaysay nga niabot bisan pa kini nga programa no nga medical mission nga gipanguluhan sa ato ang pinanggang gobernador no Governor Ibon o partner no ang LGU Magsaysay nga si Engineer Arthur Davin ang ato ang mayor dinhi sa lungsod sa Magsaysay. Nindot kaayo no kini nga programa at least makabot ang tanan no nga mga panginahanglan sa physical sa ato ang mga katawhan labi na karong panahona no nga mahal kaayo tanan ang palaliton o ang tambal nagmahal sad pero through sa programa no sa ato ang probinsya nga medical mission na kuhaan no ang palasanon sa ato ang mga katawhan pinaagi ni ini nga programa. So once again maingon ko thank you gud kaayo no sa provincial government no natay mga tambal gani karon nga gihatag dai sa mata naay sa libre tuli, naay kining ginatawag nga X-ray o uban pa no nga naay kanang operation bukol no nga naa karon. So mo na nga thank you kaayo at least ang ato ang lungsod naka-avail ni ini nga programa pinaagi pud sa inisyatibo sa ato ang pinanggang mayor Engineer Arthur Davin through sa ato ang provincial government. Mo na nga thank you kayo Governor Ibon Cagas o sa ato ang Vice Governor Mark Cagas. Thank you sa inyong pagpaluyong sa amo ang lungsod. Governor Ibon Ronya Cagas, we would like to say thank you so much no for supporting bisan pa sa ato ang katawhan din sa lungsod sa Magsaysay. Kauban usab no ang iyang pinanggang kapikas no ang ato ang Vice Governor sa probinsya no sa Davao del Sur pinaagi kang Vice Governor Mark Cagas. No, thank you so much no sa inyong pagpaluyo sa amoa. And God bless inyo more pa nga diin mamahimo nga successful ang tanan nga mga programa nga inyong gihatod sa nagkalain-lain nga barangay dili lang sa Magsaysay kundi sa tibuok Davao del Sur. Sir, Women's Month karon no. Mensahe na to sir para sa tuwa mga kababainahan. Sa ato ang mga kababayan among pag-awhag nga unta mag-amping lang gyud kanunay no sa tanan nga kining mga panghitabo labi na gyud no ang pag-abusar sa mga kababayan mamahimo unta no nga aware sila kanunay kung asa sila moduol no sa panahon nga naa sila sa panginahanglan dunay mga abuse no nga mudangat sa ilahang tagsa-tagsa ka kinabuhi isip mga babae. And I want to say congratulations sa tanan nga mga kababayan ug may akong pag-ampo pod nga unta mamahimo nga mahan ay ang tanan ug wala nay kagulian no sa ato ang mga kababayan. Bilang former barangay official sa barangay Tagaytay, walay kabutangan ang akong kalipay karon usap po nga makabenepisyo ang ako ang pamilya sa libre nga medical mission nga gitahigayon dinhi sa municipal gym sa lungsod sa Magsaysay. So lipay kayo ko nga libre pa yun, people, tuli, uban pa nga ilang itabang din sa ko ang lungsod. Ay hinungdan para kanako lipay gid kaayo ko sa gibuhat sa to ang gobernador din sa lungsod sa Magsaysay usa kini kabutang nga ilang gitanom diha sa among lungsod sa panahon nga manginahanglan pud sila andam pud nimo suporta kanila tungod sa maayong serbisyo nga ilang ihatod din sa among lungsod sa Magsaysay. So karon sir dili lang sa barangay Tagaytay ang attend sa mga medical mission gani atong nakita karon ang gidaghanon sa mga tao alang sa pagtambong ni maong medical mission pinaagi sa mga problema nga ilang gipas-an so mahinungdan ato sila makita karon para sa kasulbaran. So pati yung naghana sa mga tao karon sir nga gitambong ni maong medical mission. So nakita nato atong naprobahan yun kadaghang mga tao nang ako dili gyud nako malimtan ni kining serbisyo ang ilang ihatod dinhi sa ang lungsod. Women's Month karon no. Mensahe na to sir para sa tuwa mga kababainahan sir. Okay. So akong mensahe ngadto sa mga kababayan so kining serbisyo nga gihatod sa tuang gobernador bilang pangulo sa mga kababayan tinaot nga kining serbisyo nga ilang gihatod dili ni nato malimtan unsay mga advice nga ilang ihatag diha kanato. So ato ning paminawon sama sa mensahe kaganina ni board member. So
napaabot siya sa iyang malipayong mga pagpasalamat ngadto sa makatawan hinaot nga mga mensahe nga iyang ipaabot kini dili malimtan sa makatawhan sa lungsod sa Magsaysay. So isip amo ang inahan sa probinsya mao si Governor Ibon Kagas, so kining serbisyo ng inyong gibuhat, so ipadayon ni ma'am kay dako kay katabang sa mga katawhan ilagi na sa uban pang mga lungsod nga nagkinahanglan sa medical mission.